Mga kapuso, naghuna-huna ba kakaron og mga buot sulayan nga panginabuhian? Usa sa pwedeng sulayan mao ang pagbuhi og buyog. Dako ang potensyal niini sa merkado, apan dako sa mga hagit batok sa mga peke nga dugos. Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Tuod man, sakit gyud matusok sa buyog. Apan, tamis ang nagpaabot nga kita sa pagpamuhi niini. Ang tawag, beekeeping. Nahinabi sa GMA Regional TV1 Mindanao ang mismong presidente sa Beekeepers Network Philippines Incorporated ug ang Farmer Regional Executive Director sa Department of Agriculture Region 11. Mao si Epifanio Loyola Jr. Kinsa maglima ka dekada na sa beekeeping. Ang mga buyog nagaproduce og dugos. Bulawanon ang presyo sanglit, taas matud pa ang demand niini apan ubos ang supply. Kung milipira ilang buhion, medyo mahal. Start sila mga 15 to 18,000 sa koloni. So mo nang gina-recommend na mo ang katong stainless bee kay bisag nalan sila mga 4 to 5,000 maka-start na. Kinahanglan matud papilion ang lugar diin iplastar ang balay sa buyog. Ang importante, ang ilang lugar unang-una naa sila kang tanom like coconut, kay coconut whole year round nagabulak. So ang bee nagadepende sa mga naay mga bulak kay dito sila nakakaon. Kini sa usa ka frame ang kining mga buyog makaproduce og 3 to 4 kilos sa dugos. Sa usa ka beehive kining nasa kong kilid naana siya sa 8 to 10 frames. So sa usa ka bulan makaproduce sila sa usa ka beehive og 20 kilos nga dugos. Si Jeffrey, usa sa mga nag-a-apply aron mo trabaho abroad, isip beekeeper. Gibarabra ang anaa sa $12 to $30 matag oras o 720 ngadto sa 1,800 pesos kada oras. Sa Europe, ma'am, is demand siya. Kay ang honey manggod is dagan siya purpose. Pwede siya mahimong sabon, pwede siya mahimo og lipstick, pwede siya mahimo og lotion. Sa mga kauban ako nga nana sa gawas karon, especially sa Australia ug Canada, it hours siya according sa mga naana dito, pero naapoy time na need pud nila mag overtime. Ang mga buyog, mga gagmayng binuhat apan dako ang natampo sa sektor sa agrikultura pinaagi sa pollination o pagbalhin sa mga pollen aron mapadaghan ang ani sa mga mag-uuma. Pag naa sila bee na pollinator ang usa ka farm, makakuha sila increase sa ilang yield 30 to 80% increase sa yield. Ang coconut 60 to 80%. Ang coffee 32 to 34% increase sa yield. Sa mga gulay halos 80%. Mangga halos 100% pa. Usa ka dakong hagit ang giatubang sa industriya. Dili tanang tamis, puro. Nagpasidaan ang Department of Science and Technology, Philippine Nuclear Research Institute, batok sa peke nga dugos. Base sa ilahang pagtuon, 82% sa mga local honey brands nasagulan og asukal o sugar syrup. Tungod sa mga pekeng dugos, kapin 200 million pesos matag tuig ang gibara-manaang lugi sa lokal nga industriya. Subay sa Philippine National Standard, kinahanglang walay sagol ang dugos nga ginabaligya sa merkado. Gawas ko nakabutang kini sa label. Pagpanikas o fraud ang dili pagdeklara sa sagol. Kung wala kini sa label, delikado ang panlawas sa mamalit. Busa, awhag sa otoridad, mupalit lang og rehistradong produkto. Kauban si Bebot Cajes sa kamera. John D. Esteban. 1. Mindanao.